Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Walay himahimo kung musalig ka sa Diyos. Ang What the Bible Says nga ginumala sa Bible Baptist Church, Santa Cruz, Labugon, Mandawi City, magapamisita na usab sa tagsatag sa kapanimalay uban sa panghinaot nga ang pulong sa Ginoo makakita og luna sa inyong kasing-kasing nining taknaa. Sulod sa 30 minutos, ako makikauban kaninyo ug magahisgot sa yanong plano sa Dios sa dakong kaluwasan sa atong mga kalag nga hatag sa Dios. Kini si Pastor Rogelio Baladhay. Ang What the Bible Says, Labugon, Mandawi City nga gidumala ni Pastor Rogelio Baladhay. Mabati matag alas 5 hangtod sa alas 5:30 sa buntag. Adlawng Lunes hangtod sa Domingo ug alas 4 hangtod sa alas 5 sa hapon matag Sabado. Daghang salamat. Sa kini ang DYKC ang inyong radyo Rumba. Balita, komentaryo o kalingawan. RPN Radio, RPN Talent, Radyo Ronda Cebu. Malit pa yung tanan. Member KBP. Walay himahimo kung musalig ka sa Diyos. Ang What the Bible Says nga ginumala sa Bible Baptist Church, Santa Cruz, Labugon, Mandawi City, magapamisita na usab sa tagsatag sa kapanimalay uban sa panghinaot nga ang pulong sa Ginoo makakita og luna sa inyong kasing-kasing nining taknaa. Sulod sa 30 minutos, ako makikauban kaninyo ug magahisgot sa yanong plano sa Dios sa dakong kaluwasan sa atong mga kalag nga hatag sa Dios. Kini si Pastor Rogelio Baladhay. Ang tanan makitugyo sa Higala, kumusta? Maing buntag, adlaw karon nga Martes, pitsa 16 sa buwan sa Hunyo ug naot ko nga naamos maayong kahimtang sa panglawas. Ug salamat nga kining tulumanon, gipahimutang sa usa ka katuyuan nga makapasabot gyud kanato kung unsa ka importante ang pulong sa Ginoo. Mayong buntag sa tanang lugar nga maabot atong Sibya ug ako mga pag-ampo nga unta. Kining programang What the Bible Says magahatod kini og usa ka manindot nga espirituhanong pagtulunan labi na sa relasyon nato sa Ginoo ang kaluwasan sa atong kalag. Mao kini ang pinakadako gyud nga hinungdan no nga doon na tayo programa nga inyong madungog adlawng tanan tungod kay buotang nga magamit gyud. Buotang nga magamit alang sa pagpasabot kaninyo mahitungod sa pulong sa Ginoo. Ug mayong buntag sa mga kagalaan nato karong orasa on the way ko padung sa Tangil, Dumanhog para sa pag-cross padung sa Gihulngan. Kuyo sad sa akong mga pagmumangkon, akong anak ug aron sa pagbisita sa dito sa maong lugar no. Ug maayong buntag sad sa nagkalalain nga lugar nga maabot atong Sibya. Salamat sa Ginoo sa inyong makanunayon nga pagsunod gyud sa atong programa. O kay kining programa nato adlawng tanan ato ning gipa magawali ta dinis kanginan sa usa lang ka tumong tuyo nga makapasabuta kung unsa ang paagis kaluwasan. So hinaot ko nga kamunta kung nagapaminaw mo
Dili lang kay igo mo nagapaminaw sa pulong sa Ginoo kundi makakabot gyud ta, makabutan na to, masabtan na to og makabaton tag relasyon sa Ginoo. So salamat ta nga doon na tay Bible no nga mao gyud kabasihan nato atong basihanan sa ato nga pagtuo sa Ginoo. Wala tay lain nga basihan dinhi. Ang Bible lang ug mao na nga salamat ta nga diha sa Bible naan diha nato masabtan ang tinuod gyud nga mensahe sa kaluwasan sa kalag. Bisan tuod ang Bible giatake karon bisan gani ang gigamit na gali usahay ang kaaway sa pulong sa Ginoo mga mismo na nga mga ni-claim nga manluluwas nga i-claim nga sila luwas pero ang ilang pagtan-aw sa Bible mura lang ordinaryo nga dili gyud pulong sa Ginoo. Ug salamat ta sa ato iglesia nga diin nagapadayon ta sa maong ministry o maayong buntag diay sa ato mga tigpaminaw. Brother Juni diha sa Tipulo, Mandawi. Maayong buntag sad. Doon na tayo mga igsuon nga nag-celebrate sa silang birthday. June 16 si Francesca Minoria o si Ma'am Jennifer Francisco, pastor's wife diha sa Dalagit, no? Happy birthday o ang Ginoo magadugang pa og mga maanindot nga katuigan sa inyong Kristohanong kinabuhi aron sad magamit sa pagpahimaya sa Ginoo. Salamat sa taday sa Ginoo kagabi ang atong mga kaigsuonan himo ta sa ato nga kining knock on doors pagpangabig og kalag sa atong Operation 2020 diha ta sa pagsabungan Mandawi og salamat ta sa atong mga prospect din ha. Salamat ta sa nasiran sa pulong sa Ginoo ug atong yung kalipay nga nakahimamat sa tano sa atong mga lumulupyo diha dapit sa barangay hall sa pagsabungan Mandawi. Ug may buntag diha sa Bohol, sa Leyte, sa Negros ug dinhi sad sa katibuk-ang probinsya sa Cebu. Mayong buntag. Ato gyud ning kalipay nga kining programa inyo ning madungog dinhi sa station DY Kisi no alas 5 buntag anto sa alas 5:30 ug mao na nga makapasabot gyud ta ninyo kung nganong kinahanglan ta maluwas o kinsay makaluwas nato unsa ang kinabuhi sa usa ka taong luwas dunay kausaban ug dunay excitement ang atong kinabuhi. Excited ta kanunay kay doon na naman tay manluluwas nga diin nagalihok sa atong kinabuhi. So igala importante gyud no. Mao na nga adlawng tanan nagawali ta ninyo dinhi nagapasabot ta. O dili ang Bible Baptist no. Ang mensahe karon dili ang Bible Baptist dili simbahan ang makaluwas nato. Kundi si Ginoong Kristo kay ang tinuhuan nga walay Kristo dili padung ra gyud gihapon sa impierno pero kung ikaw doon na kay Kristo ihatod ka sa insakto ug tinuod gyud nga pundok nga diin nagawali mga anak sa Ginoo ang kuyog nimo kay mga luwas naman no mga luwas naman unya nahimo naman nga mga pinasaylo sa dugo ni Kristo. Sumaw ka na salamat ta nga importante sa kinabuhi nato nga ang tusa ka tawo makaangkon gyud og relasyon ni Kristo sa iyang kasing-kasing kamo na kanunay gyud na natong gibalik dinhi ang importante sa pagkaangkon sa kaluwasan. Sa ato nga pagpadayon mo duol ta sa tilan sa Ginoo sa pag-ampo human sa mga pag-ampo aniya kita usa ka linain nga awit. Hinaot ko nga pinagis mensahe sa alawiton panalinginan sa batong kasing-kasing niningtak na sa kabuntagon. Sa imong presensya mahan nining takna sa kabuntagon nagapasalamat na usab kami sa manindot nga kigayunan nga imong gihatag sa matag usa ka namo aron kami makapadayon na usab sa paghatod pagdala sa mong pulong dinhi sa maong tulumanon. What the Bible says. Salamat Ginoo sa pagpahulay sa kagabhion. Salamat sa imong pag-uban kanamo. Salamat usab sa kusog kabaskog sa panglawas. Salamat usab nga ikaw gihapon nagahatag kanamo og lain na usab nga manindot nga adlaw. Lord, nining kabuntagon nag-ampo nga muyo ako karon panalangini ang among mga panginabuhi karon. Panalangini ang mga matag-usa sa tagsa-tagsa ka mga buluhaton bisan sa mga desisyon nga among pagabuhaton giyahi kami himua sa kanunay ikaw magmando magatudlo kanamo sa mga matarong maayo mga buhat.
Tabangi man tag usa karon Ginoo nining kabuntagon sa pagpaminaw sab sa imong pulong kun ani ay wala pa makadawat kanimo nga ilang manluluwas ihatag sab kanila ang kahigayunan nga masabtan nila sa yano nga paagi. Salamat usab Ginoo sa iglesia sa Bible Baptist Church Mandawi nga di nimong gihimong instrumento aron kami makapadayon na usab sa pagdala sa imong pulong dinhi sa kahanginan. Salamat usab sa mga station nga nahimo silang kaabag kanamo. Kung pag-ampo karon nining adlaw nga unta imong pulong mawali dili mo balik kung walay kapuslanan. Panalangin ni mga kahigalaan namo karon suking tigpaminaw nga naa sa kaluyahon sa panglawas. Hatag kanila ang kalig-on, hatag sab kanila ang kadasig bisan sab sa mga tambal nga ilang giinom ug kaalam sa mga doktors bisan sa mga nag-atiman kanila. Tagay pagdugang pailo, gugma, pasensya. Nagampo ng moyo sa kong Ginoo sa among nasod panalangin ni ang mga government officials gikan sa barangay, mga LGUs ug ako nagampo nga unta manginabuhi magserbisyo sila nga usa ka matinud-anon nga pagkinabuhi. Salamat usab sa kahigayunan karon, salamat sa imong pulong ug akong pag-ampo kining tanan sa ngalan ni Kristo among Ginoo manluluwas. Amen. Kung moabot na ang panahon nga ikaw ning kalibutan mo biya, nasayod ka na ba sa imong kaadtuan? Sa langit bagayud nakasiguro, nakapangandam ka na ba? Higala kamatayon sa kalit lang nga muabot. Naangkon mo na ba ang kaluwasan ni Jesus? Sa pagtuo si Kristo madawat mo, dawata si Jesus sa kasing-kasing mo. Imong sala gibayran niya dito sa krus, wanay laing kasaligan sa imong kaluwasan. Si Jesus Kristo nga nahigugma kanimo. Dili sa imong pagpaningkamot nga madawat ang gasa sa Ginoo. Sa pagtuo maangkon mo ang kaluwasan ni Jesus. Diha kang Kristo adunay pagpasaylo, dawata si Jesus sa kasing-kasing mo. Imong sala gibayran niya dito sa krus, wanay laing kasaligan sa imong kaluwasan. Si Jesus Kristo nga nahigugma kanimo, dawata si Jesus sa kasing-kasing mo. Imong sala gibayran niya dito sa krus, wanay laing kasaligan sa imong kaluwasan. Si Jesus Kristo, si Jesus Kristo, si Jesus Kristo nga nahigugma kanimo.
atong pagpamalandong sa pulong sa Ginoo nga anhin nato pagkakuhaa sa libro sa Ikaduhang Korinto kapitulo 13 unya diha sa bersikulo 5. 2 Corinthians chapter 13 verse 5 ingon ang pulong sa Ginoo, susiha ang inyong mga kaugalingon kung kamo anaa ba sa pagtuo. Sutaa ang inyong mga kaugalingon, wala ba kamo masayod sa inyong mga kaugalingon giunsa nga si Jesucristo anaa kaninyo gawas kun kamo mga sinalikway. Ang Ginoo panalangin sa mga pulong atong gibasa. Now ang maong bersikulo nag-awhag sa matag usa nga kinahanglan ug importante matag usa nato sa pagsusi o sa pag-examine, no? Ingon siya, examine yourself whether ye be in the faith. Susiha ang inyong kaugalingon. Subo nga palandungon sa atong panahon karon, kusog kay ta mo susi sa ubang mga kinabuhi. Pero sa atong kaugalingon wa gali ta ka examine ini, wa ta ka tan-aw. Pansa Puso Pablo naghatag kanato og usa gyud ka hagit nga una kinahanglan nato atong tan-awon atong kaugalingon kun anaa ba ta sa pagtuo. Unya ningon siya, prove your own selves. Prubahi o sutaa ang inyong mga kaugalingon. Now, mao kini usa ka butang atong makita karon nga daghan sa mga tawhan nag-assume lang yun, nagtuo lang yun sila nga sila nakaangkon na sa kaluwasan tungod kay sila na hilakip man sa diha sa usa ka simbahan. Tungod kay sila doon na sila'y relihiyon, doon na sila'y simbahan nga na-identified ang ilang kaugalingon, nailhan sila nga membro sila ng simbahan na so nagtuog yun sila nga makakabot sila sa kaluwasan or ang uban sad tungod kay sila gibautismuhan sa maong simbahan o denominasyon o gali ang uban gali tungod kay diha sila kasla, no, diha sila gikasal, naglaom sad sila nga ana sila mamatay dinha, so nagtuog yun sila nga inigbiya sa ilang kalag dinhis kalibutan. Ang ilang lawas mo balik kay atong lawas balik man gyud ni sa abog man kinigikan. Nagtuog yun sila nga pinaagi sa ilang denominasyon, sa ilang relihiyon, mo kini mohatod nila ngadto sa pagkaluwas. Muna nga ilag yun nga paninguwaon nga sila makapangalagad, makaserbisyo sa maong simbahan. Apan ang Bible, ang pulong sa Ginoo naghatag kanato paghimangno nga ang relihiyon nga walay Kristo dili gyud ni siya makaluwas kanato, no? Ang usa ka pundok nga way Kristo. Unsa may atong pasabot ka ng walay Kristo? Kana bitawng ang imong Kristo dili kasaligan nga muluwas nimo, imo pang dungagan sa imong kaugalingon. Muna diha sa libro sa Episo kapitulo 2, 8-9 tungod sa grasya kamo naluwas. Pinaagis pagtuo dili sa inyong kaugalingon kahimuan kini gasa sa Dios, dili sa mga binuhatan. Aron ingon siya, walay bisan kinsang magpasigarbo. Nya dinasad sa Tito kapitulo 3, nya diha sa bersikulo 5, ato sa mabasa dinha ningon sa dili pinaagis sa mga buhat sa pagkamatarong nga atong gibuhat apan sumala sa iyang kaluoy siya miluwas kanato, no? Timan ano? Sumala siyang kaluoy siya miluwas kanato. Pinagis paghugas sa pagkatao pag-usab o pagbag-o sa balaang espiritu. So ato di makita nga ang kaluwasan karon nga atong gitinguha dili gyud nato kun arita sa Bible magbase, dili gyud nato makab-ot pinaagi sa atong pagkarelihiyoso o sa atong sa pagsunod sa mga rituals o mga practices sa simbahan, pikahimong pagkamembro sa simbahan, kundi ang pagkaangkon gayud sa kaluwasan mao magyunay atong gitinguha, no. Mao bitaw nang ikaw nagpasakop gyud ka usa ka simbahan, nagpatinguha gyud ka nga musunod ana kay nagtuo ka nga makaangkon sa kaluwasan. Apan ato day makita nga ang kaluwasan moabot lamang sa diha nga ang usa ka tawo sa tinud-anay adunay pagsalig diha sa maayong balita, ang grasya sa Dios nga diin gipadayag ni Apostol Pablo. Na dunay mga butang nga atong hatagan karon sa pagtagad nining kabuntagon nga magahatag kanato sa pagpahimangno nga ang atong relihiyon kung wa nay Ginoo, kung wa nay tinuod nga Kristo, dili gyud na maghatod kanato sa kaluwasan. Now gipahimangnoan ba yata sa Biblia nga
aduna say mini nga Kristo. Mo nang kinahanglan susiho nato. Susiho nato atong kaugalingon kung naa na bata sa pagtuo, kay kung ang imong mini nga Kristo ang imong natuhuan in which mao kana karon ang daghan, no, nagtuo sila nga si Kristo mao lang na siya namatay, gilubong na banhaw, natawo sa kalibutan, nisaka sa langit, apan ang dako gyud nga kahulugan sa pag-anhin ni Kristo mao ang pagluwas kanato. Diya sa libro sa Lucas ningon siya, anak sa tawo mianis pagpangita pagluwas sa nangawala. Nauna sa tanan, kinahanglan magbantay ta sa paglimbong sa relihiyon, the deception of religion. Ang usa ka paglimbong sa relihiyon, daghan sa mga tao karon nagsalig sila diha sa relihiyon, inay nga magsalig sila diha sa nahuman ng buhat ni Kristo. Diha sa libro sa Mateo kapitulo 7, unya gikan sa bersikulo 22 ug 23, no? Dagaingon sa 21, daghan mo tawag nako Ginoo-Ginoo, pero di makasud sa gingharian sa langit. Panagatuman sa kabubuton sa kumahan nga naa sa langit. Nya unsay giingon nila sa bersikulo 22? Ingon siya, daghan ang moingon kanako niya nang adlaw. Ginoo, Ginoo, wala ba kami nagpropesiya diha sa imong ngalan? Ug diha sa imong ngalan nagpagawas og mga yawa? Ug diha sa imong ngalan naghimo og daghang katingalahang mga buhat? Kung sa ato pa makita nga kining tawhana nga wa makailhi ang Ginoo, wa makaila sa Ginoo, usa ni karelihiyon nga adunay daghang mga gibuhat apan way kaluwasan. Muna tingali ikaw karon higala, daghang kay kang gibuhat sa imong simbahan. Daghang kay kang mga sakripisyo nga imong gihatag sa simbahan apan wa day maghatod kana ngadto sa kaluwasan, kay kining atong mga paghimo og mga maayong butang para sa relihiyon dili gyud nimo hatod nato ngadto sa kaluwasan. Ug aduna say uban nga ingon nga sila nakadawat apan wa sila makaangkon, no? Profession without possession. Mo igo lang mo ingon nga Kristohanon sila, no? Daghan sa mga tawo karon basta dili ka Muslim, dili ka Hindu, basta naa kay relihiyon, usa ka Kristohanon pero wa gyud makaangkon ni Kristo. Muna importante gyud higala ni Kristo nga ang at dili lang kay igo ta nga musulti lang sa atong tumoy sa atong baba nga Kristohanon ta. Importanteng nakaangkon ba ta ni Kristo. Diya sa Tito kapitulo 1 o bersikulo 16, nagingon siya, sila nagpahayag nga sila nakaila sa Dios apan diha sa mga buhat gilumod nila siya, ingon nga dulumtanan og dili masinugtanon ug ngadto sa matag maayong buhat sinalikway. Sa ato pa sila nag-ingon, sa ato pa kutob lang nga ni profess. Mo na nga daghan sa mga tawo karon adlawng tanan naa sa simbahan, aktibo sa mga activities sa simbahan apan wa gyud pagkakabig. Mao kana nga adunay gitawag nato ang paglimbong sa relihiyon. Ang usa ka makuyaw nga mini nga pagsalig, no? The danger of false confidence. Ang usa ka sayop nga pagsalig diya sa libro sa Roma kapitulo 10, unya diya sa bersikulo 3, nagingon siya, kay sila ingon nga mga ignorante sa pagkamatarong sa Dios ug nagapaningkamot sa pagtukod sa ilang kaugalingong pagkamatarong, wala ipailalom ang ilang kaugalingon ngadto sa pagkamatarong sa Dios, no? Sa ato pa mo ni usa ka kuyaw karon nga naghimo gyud maayo, naningkamot sila, nagpakita nga sila nagbuhat og mga maayong butang, pero kini mga tawhana wa makaila sa pagkamatarong nga iya sa Dios. Ang ilang pagkamatarong mo ilang gisaligan, mo ni daghang karon nga makita natong tao ang atong kaugalingong pagkamatarong nalimot, wa ta kasabot nga ang Bible na ingon sa naisulat, walay matarong wala bisan usa. Roma kapitulo 3 bersikulo 10. Mao kana nga dili gyud ta makasalig sa atong mga binuhatan. Dili ta makasalig sa ato nga tradisyon o kaaton sa ato na panunod. Kay usahay baya ang atong mga gipanunod dili mo'y mao. Mo'y at nagtuo ta nga insakto na apan dili day mao'y tinuod. Usahay ganahan ta magpaila sa atong kaugalingon nga membro ta anang simbahan, labi na ang atong simbahan usa ka ilado nga simbahan, labi na ang atong gisudlan usa ka daghang mga adunahan, apan nalimbungan mao kinang adunay pagpahimangno. The dangers of false confidence, ang kuyaw sa usa ka sayop nga pagsalig. Ug ato sa makita ang paglimbong sa mga ceremonies, no? Tuo ta nga ang atong sala mahugasan kung maghimo tag maayo. Tuo ta nga ang atong sala mailisan sa diha nga kita magpabautismo. Tuo ta nga kung sundon lang nato ang mga mando sa atong mga religious organization, kita makaangkon og
kaluwasan mo ni gitawag og ang paglimbong sa mga seremonyas. Higala bisan pag adlaw-adlaw ka mohimo niya na dili gayud ka maka baton sa mao nga kaluwasan. Kaya nga to day makita ang mga kini bitawng gitawag nato ang atong mga buhat usa kini ka patay, no, the deadness of our works. Kining buhat nato ang hisgot kay tagpatay pasabot ana nakapahimulag, no, nahimulag gikan sa Diyos nun nga butang. So ang atong kaluwasan dili kini siya usa ka ganti na way tao nga mosud sa langit tungod kay gigantihan siya. Na by the way, unsam din ning kaluwasan nga atong gihisgutan? Ang kaluwasan nga atong gihisgutan mao kini ang kaluwasan sa kapasayloan sa sala. Tanan nato makasasala ta. Kinsa may makasasala nato nga kita mo'y mubayad sa atong sala. Ang atong pagkamatarong dili nato mailisan sa atong kaugalingong pagkamakasasala. Apan kinahanglan ta ni Kristo. So dili dahi kay magsakripisyo ta, dili dahi kay maghago ta aron atong sala mapasaylo. Diha sa libro sa Kolosas si Apostol Pablo nagasulti kanato sa Kolosas kapitulo 1 niya diha sa bersikulo 14, diha sa kang kinsa kita adunay katubsanan pinaagi siyang dugo bisan sa kapasayloan sa mga sala. Sa ato pa kita di ay nakaangkon tag kapasayloan sa atong sala, no? Pinaagi sa dugo ni Kristo. Dili ang atong maayo nga pagkatao na usultihan ti kahigalan ni Kristo, maayo man gyud ta. Usahay maayo gyud ta sa atong kaugalingong hunahuna. Pero usahay sa gyud nagi ubang mga tawo nga mo appreciate gyud sa atong pagkaayo. Kay nakaabot nila pero kining atong pagkaayo dili gyud na siya maoy hukmanan, dili na siya maoy basihan nga makasud ta sa langit kun dili ang pagkaayo ni Kristo. Munang kinahanglan ta sa pagkamatarong sa Dios. Dili ang relihiyon, kay ang relihiyon mulimbong kanato. Kinahanglan nato nga makadungog ta sa maayong balita. Unsa man ning maayong balita? Una, diha sa 1 Korinto 15, uno ngadto sa 4, ang maayong balita nagahisgot mahitungod nga si Kristo namatay alang sa atong sala. Higala kung si Kristo wala pa mamatay, kung si Kristo wala pa maghatag siyang kaugalingon dito sa krus, dili gud ta makaangkon sa kapasayloan sa sala. Apan dili lang kay kutob si Kristo namatay, kundi dili gilubong usab ni Kristo. Pasabot ang atong pagkamakasasala, dili ka na nato dili ka na ang atong daan nga kinaiya, kinahanglan ka na ibalik ka na sa yuta. Og si Kristo imo makita sa ikatulog adlaw siya nabanhaw si Kristo, og salamat ta nga ang kabag-ong kinabuhi mo na nga dili na kita ang nabuhi kundi si Kristo na ang nabuhi sa sulod nato. So ato din makita nga kung buot ka nga makaangkon sa kaluwasan, importante nato nga kita makaangkon sa importante gayon nato nga kita makadawat sa maayong balita. Now ato din makita dinhi kung ang tao dili maluwas. Kung ang tao dili maluwas, sigala ng Kristo hukman gyud siya sa silot. Ingon sa Hebreo 9:27, gikatudlo sa usa ka tawo ang pagkamatay, human ini mao ang paghukom. Kung ang tao mamatay siya nga way Kristo siyang kasing-kasing, muadto gyud ta sa linaw nga kalayo. Ug ang linaw nga kalayo higala ng Kristo dili kana siya usa lang ka istorya. Ang linaw nga kalayo dili kana siya usa ka sugilanon lang, tun dili diha sa Pinadayag kapitulo 20. Kunya diha sa bersikulo 15 nagaingon siya og bisan kinsa nga ngalan wala makaplagi mahisulat diha sa basahon sa kinabuhi, gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Sa ato pa kung ikaw di ay wala ka masulat diha sa basahon sa kinabuhi, masiparar ka for eternity ngad gikan sa presensya sa Dios. Mao kana nga kinahanglan gyud nato. Importante gyud sa usa ka tawo nga kita makaangkon sa pagtubos, no? Deliverance. Kinahanglan ta makaangkon ta sa pagtubos. Pinaagi lamang ni Kristo. Mao kana nga mahimo tang matarong at tubangan sa Dios. Pinaagi sa pagtuo. Unsa giingon niya sa Roma kapitulo 5 bersikulo 1. Busa ingon nga gipakamatarong pinaagi sa pagtuo. Gipakamatarong pinaagi sa pagtuo. Kita adunay kalinaw uban sa Dios. Pinaagi sa atong Ginoo Jesucristo. Ninsa busa ingon nga gipakamatarong pinaagi sa pagtuo. Wa maingon ang Bible pinaagi sa pagtuo ug sa mayong buhat. Wa maingon ang Bible pinaagi sa pagtuo og sa usa ka simbahan, pinaagi sa pagtuo sa imo pagkamatinuman masinulondon, kundi pinaagi sa pagtuo kama. Higala mao kini karon nga kita di ay nakaangkon ta sa pagtubos. Nakaangkon ta nga gitubos ta tungod kay humanag-agas ni Kristo ang iyang dugo. Mao kana kita karon
na rescue gi atagan kita karon o pagtubos mo na nga ang atong kaugalingon karon siguro na nga moadto sa langit. Ang pangutana kanimo karon nining kabuntagon nga nagapaminaw unsa may kapuslanan sa imong relihiyon nga imo karong gisundan apan ang imong kalag walay kasiguruhan nga ini kamatay asa padulong. Dili ko mungutanan nimo nga o baptist ba ka o unsa ka kang klase nga pagka-baptist or unsa protestante ka ba or unsa ka katoliko ka ba or evangelical ka ba o unsa simbahan. Ang importante nimo higala ni Kristo kanang simbahan makatabang lang gyud na nato sila panahon nga naata sa espirituhanong kabalaka, espirituhanon nga pagduha-duha, makatabang na nato sila sa espirituhanong butang apan sa diha nga maghisgot sa kaluwasan, walay simbahan nga muluwas kanato, walay simbahan nga muhatag nato og kasiguruhan nga kita day makasuod tungod kay membro ta anang simbahan, kundi makaangkon lamang ta sa kasiguruhan tungod kay kita nakabaton ni Kristo sa atong kasing-kasing. Higala nining kabuntagon karon, akong pag-imbitar kanimo tuguti nga ikaw karon muduol ni Kristo. Ang kuna nga ikaw makasasala, dawata nga ang gibuhat ni Kristo dito sa cross mo'y kabayaran sa imong sala. Ug sa diha nga ikaw makaangkon na sa kaluwasan, na magkakalipay kita kay kita gihatagan na kahigayunan sa Ginoo nga mahimong iyang anak. Hinaot ko nga ang mga pulong atong nadunggan karon nining kabuntagon makapahiluna sa atong kasing-kasing. Balik ko mga adlaw sa pagpadayon na usab sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo hinumdumi. Bisag unsa kadako sa kalisod nga maabot sa imong kinabuhi, ang Ginoo nahigugma nimo. Panginaw sa tingog malumo, may lisod maalam kanimo. Nang hinaut ako nga ang yanong plano sa Dios sa kaluwasan sa atong kalag, makakaplag og luna sa inyong kasing-kasing. Ang Bible Baptist Church Santa Cruz, Labugon, Mandawi City nga nagadumala sa atong tulmanon what the Bible says. Nagapasalamat sa kahigayunan nga inyong gigahin aron kamo makapaminaw sa pulong sa atong Ginoo. Kini si Pastor Rogelio Baladhay nagapasalamat ug maayong adlaw kanatong tanan.